Mga empleyado nga positibo sa drug testing sa Mandaue City sutaon kung sila bagayod gihapon ang nagpositibo sa miaging tuig. Samtang sa mga nagpositive sa miaging mga drug test, dili tanan may enroll sa rehab program. Kini ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, usa sa sutaon sa mga otoridad kung kining mga nagpositibo kagahapon susama ra sab ni sila ba sa nagpositibo sab sa miaging tuig ulahi na nga mga individual kay kun sila rases hayan mas bugat gyud nga mga silot ang ipahamtang sa dakbayan. Sa drug testing nga gihimo kagahapon sa Makawani sa Mandaue City Department of General Services, 11 ang nagpositibo gikan sa 591 ka mga empleyado tanan nga na-test. Ang labaw sa departamento muhangyo nga mususi sa resulta aron mahibaw-an kung kinsa kini. Usa sa gusto niyang tan-awon kung maong mga tawhana ra ba kini sa nagpositibo usab sa miaging tuig. If those people are the same people gihapon to nga we conducted last year na result sila niya maura gihapon karon, so I think kanang makigtup na jud ko ni Attorney Jamal, there must be something jud nga ato i-impose. Samtang sa datos sa Mandaue City Substance Abuse Prevention Office kun maksapo gikan sa 2022, 46 sa 47 ka mga opisina sa City Hall ang ilang na test. Sa kinatibukan, dunay 4,083 ka mga empleyado ang na-screen ug 37 ang nasutang positibo tanan. Apan menos ra ang nakapaubos sa treatment nga 11 ka mga individual. Unom niini ang ni-avail sa Employees Assistance Program pag-abag kanila makurhian sa sayop nga kaagi. Gi-aim man gud ta og total abstinence, no? Pero sa mga uban nga tawo nga recovering pa, makaingon jud ta nga naa jud na sila instances na mobalik jud sila sa ilaang karaan nga old ways. Pero kita taas-taas man natong patience, ang ato alang jud nila is makuha lang nato ang will and determination sila nga magbag-o. Samtang humanses ni mga departamento sa City Hall mupadayon ang taga-Substance Abuse Prevention Office o pa-drug test sa mga empleyado sab sa nagkadiang mga kabaranggayan sa dakbayan sa Mandaue, mong makig-alayo na sila sa mga barangay officials katong mga incumbent o mga newly elected nga mga barangay officials alang ning maong katuyuan nga subay gihapon sa gitinguha gyud sa dakbayan pagpa-implementar sa kinatibuk-an nga drug-free workplace diha sa Mandaue. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.